What is up, dudes Agawons? Welcome back to my channel. I am Rayjan and I am with the dudes and Agawons. Tulog na ako karon is si Renz dude, Kuya Cris, Kev Cal, and yours truly. Nibalik mi karon sa Nazareth Trail or Jampang Trail. So, pahuway lang sa amin, then sugod namin sa bira dito. Hello. Atake. I would like to say thank you sa ato sponsor karon, ang Luck One Torta, si Sir Jimuel Remolino. Lami kaila ang torta, guys. Let us support local entrepreneurs, mga dudes Agawons. Lami man gyud ilang torta, nakatilaw gyud mi. Sugod na ta. Peace. Sabi na ako po. Ayan ka. Saya ginang mulayat dia. Yatay. Agi gamay. Ya. Ya. Oh, punong. Wait. Laos nanti na. O din ni ang Luck One Torta. Tara, i-lodging mo ito. Napasok sa lang sila. Dah. Left. Hey. Oh. Jump ya.
Di mo kagat akong break. Papitan ako nakuha na. Ay, iyo pa. Ogo. Unot man din mo. Tanga. Laos. Jampang, sama Jampang. Pahinay lang good niya, busog kayo. Sige kaya, Cris. Lata. Layo lang yan. Bye. See ya. See you guys later. Hari ata? Nilahos ko? Dito sa Murag. sa forks na. Ilisana na ginikuan bay. Iliban ako ang porridge pero butong ako to. Fluid bay sa kuha ba? Namuok eh. Ako wala. Ang fluid bay. Tira eh. Good tira. So mao na mong ginaugan. Oh, daras mo. Alindot kini tanaw. Jam.
Jam. Iligin mo kagat akong break, boy. See ya. See you guys later. Endpoint. See you sa next video. Wada! Salamat sa mga sponsor karon ang Butol lang kay zoom lens. Lucky One Torta. Lucky One Torta. Kaon kay dagan. Tara. Salamat kayo. Salamat kayo. Amo sa testingan niya, mag-review mi daw. Iwan na lang taniyan sa eh. Lucky One. The Lucky One. Sponsor. Thank you. Shout out. Basta lami agad. Lami juga kayo, sulit kayo. The best. Lucky One Torta. Naik buy one ani. Lucky One na mo buy one.